back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Ay, salamat Carol! Salamat milaw ka gyud sa akong beauty. Kisa may migo ka nimo, ha? Ang babaeng igat! Bisag way gusto si Janie nga, mamugos gad! Bitun. May istorya tamang gyud ni Carol. Kana bitang babayan, no? Stilon, kontrabidog yung kayo na sa akong pagumangkon. Mulang! Hoy! Asa na sa'yo marikita nga? Misiga man ang imong mga mata, ha? Mura na magtaklol ka buwan. Ano kayo? Sana! Ayaw yung binuang Carol. Ayaw yung binuang. Ikaw rin naman yun kong tuhon. Ay, sunog lagi, Fanny! Ay, di ba na siya matuon ako? Ay! Doon pag yun sa mo! Ginarok ka! Hindi ka na aking manghihimos kami! Ay! Oh, ato na, oy, misirit. Muling ikod ko, kung tinuod mag-isulting Carol. Fire! Fire! Sarap yun! Natinood yan! Natinood yan! Kinala magkabalik na ito sa bahay! Ano ba ipos? Ay! Sarap! Sarap! Ano ba kini Anastasia? Mauna, ma! Kinuo ko. Madaw ka nato kinibang nga habol nga niya sa atong sala. Kinahanglang madaog kita ito, ma! Ang hindi maapil pagkasunog! Siguro kung lagi nato ang mga importante mga butang! Mga importante bitaw ni niya sa binantang nga habol. Ay! Hayang sa Santi Fanny ni mo, oy! Ay! Sunog lagi, oy! Ate, salamat kami balik ka! May baulit! Kino na pa'y nalimtan! Wala pa ka magkahukom sa mga buhig sa mga minatay! Manoy baya, oy! Ako na yung panulti. Bebe, tabagin may panganaon di mga binantang nga niya sa ako tubangan. Sige na tabang na dayon. Mitas, hayag pa ang suga. Ang ikapawag inilo na wala kita makita. Ngit-ngit na yun! Balik! Ikalaga nato ng binantang nato! Oy! Ako ka di madawag! Ginalang nga ato, gining madaog. Madaog yun mo manoy kay. Ano sa ingon doon na kamay mga gamit? Doon na patay mga gamit! Oh, yes! Mga auntie, kinahanglang magdalit ng pagkanawin na itong mga gamit! Gusto na maghangin! Gusto sa agbaryo! Hala! JJ, ikaw na yun sa kayo ang atong bahay! Kaya magkata sa bahay din nagagikan ang sunog. Matod ni nang nibing. Nalimot sa paong sa kandila. Si Anastasia yun na kaingon tanan! Ma! Pero mo may mo pasangin si Anastasia. Siya mao'y nagmugna ning maong sonog! Ma, di anatas katalagman. O kining maong katalagman, nakita na niya. Hinungdan nga naghimo si pasidaan. Una ka nagpaluyong demonyo ni Ana babayhana! Hinungdan nga doon na siya'y makita! Utang buot, ma. Ayaw ipatigbabo ang imong kalagot. Dili ka ikaw rin nag-uli ng hitabua. Wala nga tubay. Hangtod pa ang mga mahalo na itong mga butang. Unsaon masabgod ka? Dili ka na lang mo paulig, bay! Human sa brownout, ma. Mitabag ko pa si daan ipapahong ang mga kandila nga nagsiga. Ingon man mga lampara. Kinanto na ko sinang midinga. Napawong ba niyang kandila? Ingon siya napawong na. Piwa di ay. Pidukot kini sa iyang yugbukan. Dili! Mo na kaigon sa sunog. Dili ay! Dili magod! Dili si Binding ang angay ni mo pasangilan! Kung dili kantog yung Anastasia! Ma. Ay! Nadahog na ni mo, Fanny! Hala! Tuod no! Nakasara ko na ko binangtal sa mga sinino! Kami wagit amin na ipos do! Ahak sa din ang meeting, oy! Ano day? Ay!
Amo lagi siya giadto ni Jay. Among gipangutana kung iya naman napaw ang kanila. Nga mo ilang gigamit pag burn out. Ingon siya ay manaral. Amo lang gipaw. Ya lang siya. Paita, sa kadanghag sa usa, among gyud ang tanan. Pero day, murag dili ra pa ni akong nadungog sa mga tao ay. Unsa man di ay day? Ikaw mo ilagi pa sa nginlan. Ngano nasunog ning dapita? Ako? Unsa to'y ako nadunggan? Ang akong anak mo'y ilagi pa sa ngilan ning dakong sunog. Wa sila kyape. Ay maula kinanang. Why? Kinsa ba nang namasahil sa kong pagkumangkon, be? Padulan ako! Kaya kong panitan og nga kilawon mo ay suka-suka! Kuyawa sa mo pa niya. Sila may di magnagot nga! Mga yung pasangilan si Inday on! May ito ko mapilo kasunog nga mo, bay! Tanawa, tanawa! Isog na nagkaon sa kayo nga mga tut! Grabe yun kayo. Wa na gyud. Wa na. Urot na. Wa na ang bahay nga handumanan ko sa namatay mong amahan, anak. Nakuwas kayo, gino? Iya gyud taw hinaguan ang pagpatukod sa maong bahay. Kinuo ko manoy palyong. Mas may pagsasabi. Unsaon na malang ini. Wa na kita ibay. Wa na tayo kapuyan. Ayaw lang pagkilap ng nilay. Ikwas naman bitaw ta ini. Hoy! Unsa equals parol? Parehas na kata. Wala tayo pinoy-anan. Ay, paita. Kita yan. Oh. Okay. Hay paita. Hapit yun mahurot kasunog ang ato lugar, tita. Katuran doon ay firewall ang naibilin. Kinahalan nga ako gyud siyang ikiha. Kinsay mong ikiha, ma? Kanang babaeng tupako no gotok. Kanang propetang bakakon. Unsa? Si Anastasia, imong ikiha? Unsa masag kasuhang imong isangat niya? Nga siya may hinungdan ning maong sunog. Ma, kung doon na kay pasanginlan, ang kaso nga ipasaka mao ang arson. Pero kinahanglan doon na kay likong ebidensya batok sa imong ikiha. Oh! Kana daig sige niya propaganda diha nga may sunog nga mahitabo ning atong dapit. Ha? O sa man na? Dili ba na ebidensya na? Ha? Ebidensya na nga naghuna-huna siya sa pagsunog ning atong bay. Ma, utang buot lang. Ayaw ipadayon ang imong plano. Kay katawaan ka lang ni Anas Korte. O sa'y katawan? Ha? Kung si Anastasia imong ikihag arson, kinahanglan dunay mo barog nga siya gid ang nagduslit o kaha may gasolina siyang gibubo. Ako, Jay. Ako may mamarog. Unsa? Kaya di man ni mo labanan si Tita Rosing. Pues, ako may mo laban niya. Ako may mo saksi dapig ni Tita. Aron matunhayang yang kaso. Mahimo bag dili ka mag-apil-apil na? O nga nung dili man ko na kumuapil, ha? Nga nasunog man sa dang among bay? Unya sila si Anastasia. Wa ba sunog eh? Ha? Tanawar lang bay? Naapil sa pagkasunog. O kining tanan, tungod sa kadanghag ni nang miding. O niya, si Miding day ang akong ikiha? Kung gusto ka masilutan ng nakasa, di siya. Oh, may utang man kong Miding. May utang ka ni nang miding? May utang lagi ko. Mau dili pwedeng si Miding may akong ikiha. Kana yun si Anastasia may nakaingon ining tanan. Ha? Pamati. Ha? Sabta! Si Anastasia may nakaingon ining tanan. Oh, makalagot ba yun ining kahimtang? Ha? Oy! Tay panagot. Ngano nakautang man ka ni nang miding? Nanghuam ka niya kwarta? Ha? Tugani ko ma! Ay nga nung taon kung makahawam si mama ni mo, ha? Ano man ganang tao ba? Kundi siya mahiwaman og kwarta? O, siya maghuwam og kwarta? Mahimo ba uwi na? Ayaw pang hilabot na mo ni mama? Asa ba mo pamilya? Ha? Niya ka man hinoon din eh. Imo kong gihingilan? Bahala na gusaw niyo sa pagsabot. Ayaw na hilabting among panagsulti ni mama. Mahimo ba? Tita, tunawa na gud, Giminagtutuhan na sa kong J.I. Basta!
Doon lagi manubag sa pagkasunog sa among bahay ug ang pagkabulgar sa akong utang ni Medeng. Hinahina yung namiya mga bambiro. Agil, mingaw. Nakontrol na tingali nila ang kayo, auntie. Pero tindakuan sa nung kain, grabe. Paita, uy. Nganong ako kay ilang pasangin lang sa sunog, auntie, no? Do! Pwede silang tagdaday, eh. Sino pa dito sila? Kita sila nga. Hangtod nga atong bahay. Napil gani kaugtaw. Ang hebilin. Ang simentado lang yun ang taon ng buong-buong. Nga kung hapa ko nagkusok ang hangin, matumba lang puwad. Kay, gabok na tungod sa nadangdang manis init kayo. Asa na lang katapuyo ini, auntie. Oh, interestanto. Mga bang lang na tagkondo. Kondo? Kanang kondominium? Da, kondo god. Kondo na maluoy, magpapuyo na to. Ato ta dito. Ay! Ikatawa ko na lang ng atong kalisod karon in town. Husto man tingali si mama. Kung wa pa lang ko magpakabana sa akong nakita, dili tingali ko mo pasanginlan. Pero, dili ko gustong madayon ang akong nakita, auntie. Hinungdanan na ning kamot ko nga mapasdan ang atong mga silingan. Ay, salamat! May mitunga nga Mystery Universe. Ingon gina, ante. Bisag natas kalisod, pahiyom lang kita. Aron dili mo samot ang problema nga atong atubangon. Mo John! Correct ka, John! Ako man ko nagipasanginlan sa mga tao. Arang di mo niya! Ginulo! Kadaghan kayo nagpaingon nga ni Jay. Uy! Murag ikatuya sa mga tao, dayan! Ayaw kadlokan. Ako'y makigatubang nila. Labanan ti ka. Mauna siya ka! Kaya mauna siya! Mauna siya nagpalakaw nga may sunog ning dapita! Ha! Anong siya may inyong pasanginlan? Nga sa akong nasayran, siya maoy nagpasidaan sa mga mulupyo din nga magbantay yun sa ilang gamitong kandila o lampara. Ay, dili kap, dili. Iyala ng palabas. Iyala ng palabas, kapitan. Aron sa ingon. Matabunan ang iyang pagkademonya. Uy, Ay! Kibala ni kami. Ano magyud mo, ay! Nga nga kung mapagaman ko rin inyong kapasanginlan! O naman, ha? Dali nakakita ninyo din, he? Nga siya mo ibidagkot, ano ba sila rin inyong kortina diyo sa inyong panimanyo, may hinungdan sa sunog? Uy! Charles, sab kayo mo do! Husto si Auntie Fanny. Oh! Ay! O silingita po. Ha? Nga ano niya? Carol! Uy! Carol ay. Ala, si Wina. Mahimo ba, Carol? Ayaw ko na pag-apil-apil diha. Ay, nag-abot. Ha? Kaya naman. Ikay nagpasiugda ini, ha? Wina? Nga dili man ko mo paapil-apilan? Nay, magbuhat na kung gusto kong inter. Da! Fights ka, Roy! Fight! Hoy! Anastasia! Ma! Husto na! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!